Siya ang tubag sa pagsupak nato sa prohibition sa Ginoo. Mao nang nibati ka karon og kahawang sa kinabuhi tungod kay duna tay nasupak nga prohibition sa Dios. Duna tay nasupak sa balaod sa Dios. Mao na nga siya mismo nga Dios sa langit. Yan higid aning kalibutan aron magkatawang tao, iyahang sination ang atong mga nasinati o ipakita nato nga kaya natong daugon kaning mga buta nga wa nato mahimo sa una. Kaning pagsupak sa Dios, ipakita niya nga kaya di ay tumanon. Mao na nga niani siya diri sa kalibutan, niingon siya, my food, ang iyahang pagkaon is to do the will of God. Kay duna lagi gisupak ang tao nga will, mao nang nisinati na ka og kauhaw, kagutom, kahawang sa imong kinabuhi. Tungod kay dunay gisupak nga balaod ang tao, gisupak ang kabubuton sa Dios. Mao na nga si Jesus Christ, miingon siya, ang iyang pagkaon mao ang pagtuman sa kabubuton sa nianang nagpadala kaniya nga mao ang iyang amahan. Iyahang tumanon ang kabubuton sa Dios. O kanang iyahang pagtuman, abi nimo kung unsa, ang iyahang gituman bisan pa man ang iyang kamatayon. Diri ato mabasa sa Philippians chapter 2 verse 8. And being found in appearance as a man, he humbled himself. He humbled himself. Siya nga Dios sa langit, puno sa himaya, kauban sa amahan. He took off. Iyahang gihiklin or gipadaplin ang iyahang himaya. He humbled himself. Found in appearance as a man. Found in appearance as a man. Sama sa tao. Kay Dios man siya kanhi. Bisod siya sa kalibutan, yan lamang siya glawas. Mao na nga makita nimo siyang tao. Kay iyang gipaubos iyang kaugalingon. Becoming obedient. Nahimo siyang masinundanon tungod kay ang unang tao dunay gisupak, dili masinundanon sa Dios, sa kabubuton sa Dios. Mao na nga mianya siya aron in order to obey the will nga gisupak sa tao. Mao na nga siya nagpakatao, siya nga Dios nagpakatao aron iyang ipakita sa mga tao nga misupak nga pwedeng tumanon ang sugo sa Dios. O ang iyang pagtuman, it cost his life, even his death on a cross. Yang gisacrifice yang kinabuhi. Mao nay pagtuman kay sa pagsupak dunay kamatayon sa mga katawhan nga nahitabo. Mao na nga ang Dios mismo mianhis kalibutan nagkatawang tao aron ipakita nato nga ang pagtuman sa Dios. Gani iyang gituman bisan pa man ang iyang kamatayon dito sa cross, o kanang iyang kamatayon sa cross maunay naghatag nato og kinabuhi. Tungod kay sa iyang kamatayon sa cross, iyahang gidaog ang sala ug ang kamatayon, kay wa man siya nagpabilin sa cross. Gikan diha sa iyang kamatayon sa cross, gilubong siya. O diha nga gilubong siya, sa ikatulog ka adlaw nabanhaw siya, nabuhi siya pag-usab. Mauna nga doon natay paglaom. Mauna nga tama gyud nga moyon siya, I am the bread of life. Tungod kay siya nabuhi, nabanhaw, o ang iyang pagkabanhaw naghatag nato og paglaom nga ang mutuo kaniya, meaning to say mo buhat sa kabubuton sa Dios, mo tuo kaniya o mudawat kaniya
kanang pagtuo pagdawat dili ra mo guna sulti. Ang pagtuo pagdawat kang Kristo Jesus dunay pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Nga wa nato nga nasupak sa tao, sa unang tao. Mao na nga pagtuo nimo kaniya, pagdawat nimo kaniya, naghisgot na og pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. O kanang pagtuo nimo kang Kristo Jesus mao nay mohatag og satisfaction sa imong kahaw-ang nga gibati. Mao na nga diha kang Kristo Jesus matagbo kining espiritual nga kagutom, espiritual nga kahaw-ang nga gibati sa tao. Diha lamang kang Kristo Jesus. Busa mga kaigsuonan ko nga Kristohanon man ka, labi na Kristohanon ka, nakabato na ka kang Kristo Jesus, padayon sa pagpangalagad, padayon sa pagtuman sa mga pulong sa Ginoo, tungod kay kini makahatag og satisfaction. O sa dihang satisfied ka, dunay kalipay, dunay kalinaw sa imuhang panghuna-una. Muna kasi Kristo Jesus maoy gikinahanglan sa matag usa. Bisan pa man ikaw na usa ka Kristohanon, the more nga imuhang gikinahanglan si Jesus Christ matag karon og unya, kay siya ang bread of life. Siya ang makatagbo sa mga panginahanglan nato spiritually. Siya ang muhatag og katubagan ining kahaw-ang. Siya ang mo fill in ining kahaw-ang sa atong kalag. Og ikaw usab nga backslider, kabalo ko kung unsay pagbati sa usa ka tawo nga backslider. Kristohanon ka sa dugay ng panahon, na discourage ka sa daghang mga butang, unsa mga hinungdan nga ni biya na ka, ni undang, ni bakasyon sa pagpangalagad sa Ginoo. Karon sigurado ko nga wa kay kalipay, wa kay katagbawan sa imuhang kaugalingon. Balik sa pagpangalagad sa Ginoo, balik sa hangop kang Kristo Jesus. Kay di gyud ka magmahay, tagbuon ni Ginoong Hesus ang imong kakulangon, kana imong gibati karon nga way kalinaw, kana imong gibati karon nga kahaw-ang spiritually, tubagon sa Ginoo og punon sa Ginoo. Hallelujah.